Gabi ka sikat ang Meteor Garden. What chili? Domingso. chili. Domingso. What chili? What chili? What chili? Domingso speakas. Kay Manggod gihisgutan nato ni Ron kay mipanaw ang actress, Yes. Taiwanese Bitaw. actress nga si Shan Shan Chai. Chai. O ang iyang tinuod pangalan Barbie Sue. Barbie Sue. Oo. Taiwanese. Oo niya ni balik na pud kaghapon ang mga soundtrack. Yes. Oh baby baby baby. Napanis na Basta. Baby baby. Gani, no? Shinshani. Shinshani. O, di ba? Ay, Pamilya. Domingso sa nood pa po. Di ba? Uy. Pero Manggod, nasubo ang mga Pinoy nga nipanaw sa 48 anyos o sa edad nga 48 anyos si Shansai ulidan Mao, sa influenza flu. Mao. Oo. Unya tungod ato ang mga batang 90s, oo, nagreminisce sa ilang kagahapon sama adtong ako ang kailang nag-share kagahapon ana siya nga magdali-dali gyud intawon mi og uli pagka alas 5 kay mag-apas sa episode sa Meteor Garden. Yes. Wapa manggod kay mauso ang mga gadget kanina. Yes, oo, Wapa diba? mauso ang Netflix. Oo, kung sa pag ganito yung mga TV man lang memories dito. nila radyo man Yes, abi. katupod akong higala, maayong buntag diha. Kaya nana siya sa stage karon, siyempre. Oo, nagingon gid siya nga nag-status gid siya same nga kanang dali-dali gid daw siya uli. Yes. Kay di na niya maabtan ang episode kay di ba kay nung kani adto wala di may ma-rewind ng TV no. Yes, oo. Kay nana niya dili pa kaayo ato gyud kauso ang mga CD, DVD, ana. So kana magdali gyud ka. Ako Kay nag para mao gina. Ako nagdumot yung ko anang dumot. Gano'n nagdumot? Kana si Domingso Domingso? ba? Naglagkot yung ko ana siya sa una. Gano'n lagot ka. Iya man daog-daogon si Sanchay. Pero di ay kung Pero na di ko sa siya- ato. Ana Like, din or ang you laki hate ka the Dahil Jumando. ang yung ekspresyon, no? Ana na ka Jumando mga lalaki pag Yeah. nakagusto, Oo. ipaagiging una na. Mao gani, Suko no? dayon. Masuko-suko dayon ba? Baglagot bitaw ko. Ako sa maning aktoran eh. Mao pud ang iyahang character dito. Yes. Oo. Ana gani si Nelson Adrian ba nag-viral man to yung post kagahapon kay 2003 daw yang may numduman nga ni sikat ning Meteor Garden. Si Sunshine Sunshine, yes. Oo. Sa to, ang usa sa mga dili pud ako malimtan kato ganing gigukod niya si Domingso sa bus. Nalidagan siya, unya nahulog ang mga prutas ng Oo, mga orange. mga orange ingon ana. Unya grade 5 daw siya ato. Ma-excite ko daw siya mo uli. Best Unya barill. 3:30 daw tong first airing aning Meteor Garden. Gibalhin daw og 5:30. Oh, Kay gipa kisibog. public demand Public due to demand, oh. public demand daw. Unya kato daw nga panahon makahinumdom daw siya kay wala gyud ay distractions lain, no Facebook, no Twitter, no TikTok, no Instagram. Just pure unfiltered happiness. Di basta-basta. Nahimo na gyud ang Giabanti day kay kanang Oh. oras sa manggod napata sa karsada ana nagsakay Oh. patag jeep. or nagbaktas. Baktas pa niya Nagpaabot panahon. pa. Okay, Oh. dagtagi pa man. So, Magani. dali sa tag-uli kay Meteor Garden na. Diba? Ingon ana, mga higala nga nahimong parte si Barbie Sue or si Sunshine sa kinabuhi sa mga Pinoy labi na sa mga batang 90s.